few moments later. Ako ang KMGS na ni. KMGS. Ako agad. KMGS po. Ta. Mo nang bilib kayo. Iyot. Pasada si sa Mayo sa una si James naunda lang. Oo, kanto kayo mga Kauban. James Bond lagay. Oh. James Bank sa James Bank. May chemical ba? May chemical. Moto siya ang kon. Mar chemical ruhas. May chemical. Nanay, may gabida nay. Nay, ay shot nay, shot nay. Shot, pasok sa Manoy. Kana lagi. Na anak birahe. Oy, di man. Ako rin.